Ug tali abot na ang mga gabi. Okay na. Okay. Preta. Okay, Brad. Nahigugmaon og balaan nga alahayam, salamat sa kagayunan sa teknolohiya sa nining nga kapanahonan din. Kami himo nining maong panaga hisgot sa imong mga pulong o panaga tuon din kami magauswag diya sa kahibalo din nakalinya o naka-align diya sa imong mga kasuguan pa na sa gabion naot nga matag usa aduna sa sentro nga panguna-una na pagtuon aron makakabot sa kahibalo. Matag usa ka namo aba naghangyo nimo nga ang imong tagkaalam imong ipanaog ug among ta nga sinati karon ang talagsaong panabot among mabatunan aron among masabtan ang mga mensahe bisan pa sa mga kaigsunan na muambit or mupaambit sila mga mensahe ay nasa ilang nasabtan nga gikan kanimo aba hinaot kay kini ikan gayod silang kasing-kasing ug ang tinuod nga kay balo gayod ang moy malitok sa among mga baba ug mahimo unta tining panalangin alang sa mga kaigsunan ug hinaot aba nga ikaw ang imong presensya magpataliwala aba intak na ba ang tanan amo isalig na kanimo ug sa bisan pa nga kami nasa lawas nun mga himtang nasayod ka nga dinami pagkukulang mga kasalanan kalapasan aba ginulsulan karon ang mga kasaypanan ug buhaton ang among mga pagampo mga paghimaya among pagabuhaton nga lamang kanimo abay hawa pangalan ni Misaya Yahawa Shai ang mag-ingon og yada Yada. Okay, mayong gabi na to mga igsoon. Gabi sa tanan. Madungog ra mga igsoon. Oo, Brad. Dungod ra. Sounds clear, Brad. Salamat. Dungog ra. Ato ang topic day karon kagibuhon na kay ang kaluwasan sa mga ubang kaliwatan. Ato ning isgutan mga igsoon kay kaning video o karing atong pagtulunan manggod nilaganap na gyud ni sa kadaghanan naabot na sa mga lain-laing mga kaliwatan ba lain-laing mga dugo makaingon ta naabot na ni sa mga European sab parehas na nahitabo atong nangaging semana nga si Kuya Ruwe na ka istorya nga Amerikano nga gusto sang magpa-share mo na nga gi-sharean sad ni Kuya Ruwe mo na nga atong hisgutan dire kung unsay pamaagi sa kaluwasan sa ubang mga kaliwatan. Ibalo ko mga igsoon nga nanamoy idea ani nga kuan kay kanunay maning gisgutan nato dire. Unsay pamaagi nila nga sila maluwas. Karon nato ni silang klarohon kung hatagan nato gibugaton ba. Kay niingon biya ang Elohim nga kung mahigugma lang ba kuno utas sa mga tawo nga nahigugma kanato. Unsa may labaw nga nabuhat nato sa ubang mga kaliwatan o sa ubang mga katawhan na dili magtotoo. Muna nga wala kuno tay ganti nga madawat ni ana kung mahigugma lang ta sa mga nahigugma nato. Muna tong gugma ato asang i-share sa kadaghanan bisan tuod sila dili sila gisaaran sa kaluwasan apan ang gugma sa Elohim nagpakita gihapon diha kanila kay sa gihisgutan na sila nga mga kaliwatan gihatagan gihapon tsansa sa Elohim sa kanunay nga makaambit sa tinud-anay nga pagpangalagad, tinud-anay nga paghinulsol ug pag-ila sa matuod nga Elohim. Atong unang basahon mga igsoon sa Isaiah 56.
Versikulo 3 hangtod sa 8. Size, size. 56. Versikulo. Verse 3 Okay. hanggang 8. Isaya 56, 3 hangtod sa 8. Ang langyaw nga nagsimba sa Yahawa kinahanglang dili mo ingon, hinginlan gayud ako sa Yahawa gikan sa iyang katawhan. Og ang yunoko dili angay mo ingon, sama ako sa patayng kahoy. Kay nag-ingon ang Yahawa ngadto sa yunoko. Kung nagtamod ka sa akong adlaw igpapahulay, ug nagbuhat sa akong kabubuton ug nagtuman sa akong kasabutan, maghimo ako kandumanan alang kanimo. Ug himuon ko nga mahinumduman gayud ang imong ngalan diha sa akong templo sa akong katawhan. Bisan og wala kay anak, mga anak. Dili ka gayud hikalimtan. Ug mingon ang Yahawa ngadto sa mga langyaw nga miduol ug nag-alagad ug nahigugma kaniya. Ug nagtamod sa adlaw igpapahulay. Ug nagtuman sa iyang mga sugod. Kompleto. Dad-on ko kamo sa akong balaan nga bukid ug lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog ug ang mga halad inihaw dawaton ko didto sa akong halaran kay ang akong templo nganlan magbalay sa kalampuanan alang sa tanang kanasuran. Ang Yahawa Elohim nga nagtigom sa mga katibulaag ng mga Israelita mingon, aduna pay uban nga akong tigumon gawas ni adtong natigom na. Yada. Ano mga igsoon, ato ang himay-himayon ang mga bersikulo sa pagpasabot sa atong gibasa ganihan ni Chris Rui. Gingon diri sa 3, ang langyaw nga nagsimba sa Yawa kinahanglan dili mingon, hinginlan gayud ako sa Yawa gikan sa iyang katawhan. Muna nga gipahiwatid sa Elohim sa mga tawo nga dili sakop sa mga Hebreo o sa mga langyaw ubang mga kaliwatan na sa dihang nagsimba sila sa Elohim, dili sila pwedeng ipakaubos nila ilang kaugalingon o kanang ilahan ng i-lockdown ilang kaugalingon ba nga miingon sila nga dili ako takos o dili ako angayan. Kay once nga ang tao o ang usa ka ibutang na lang nato og Gentiles nga musimba diha sa Elohim, ang Elohim mudawat kaniya. Dili na igbali kung asa na siya nga kaliwatan o unsay dugo niya, basta musimba lamang siya sa Elohim. Una nga sa gihisgutan diri, naghisgot ni sa mga tao nga murag katong nawagtangan nag mga paglaom gani. Una nga diri na usa ka tao nga yunoko. Apan ang giingon sa Elohim, kung nagtamod ka sa akong adlaw igpapahulay, ug nagbuhat sa akong kabugbuton, ug nagtuman sa akong sa akong kasabutan, maghimo ako handumanan alang kanimo ug himuon ko nga hinumduman gayud ang imong ngalan diha sa akong templo ug sa akong katawhan bisan ug wala kay mga anak. Tulo-tulo. Gabuhat gatuman sa adlaw igpapahulay, gabuhat sa kabubuton ug gabuhat sa gatuman sa kasabutan. Yada. Adlaw igpapahulay, ilhanan ikaw nga parte ka sa katawan sa Elohim, kabubuton tanang kasuguan, buhat sa kasabutan tuli. Yada. Manang mga igsoon gisgutan yun kanunay kung unsa ka importante ang adlaw igpapahulay. Kay ang adlaw igpapahulay manggod balik ko nato, mao ni siya ilhanan sa Elohim na dihang mga adlaw kita magkatigom ug diha gibalik-balik nato paghisgot unsa iyang gugma. Diha nato gipaligunan kung sa mag-uyab pa mao ni anniversary o kaning mansari, anniversary. Diha na renew kanunay atong gugma sa atong mga buhat sa semana na to unsay mga kalapasan na to mo na nga gihisgutan nato kanunay sa Torah ug pinaagi na magbuhat nato ang kabubuton sa Elohim ug ato ang mapalig-on ang kasabutan nga iyang gihatag kanato nga ato ang gisudlan. Padayon ko mga igsoon. Ug mingon ang Yahawa ngadto sa mga langyaw nga miduol ug nag-alagad ug naghigugma kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Parihara sa gisgutan ganiha nga nagtuman sa adlaw igpapahulay ug nagtamod sa iyang mga kasuguan. Nagtamod sa adlaw igpapahulay daay ug nagtuman sa iyang mga kasuguan. Diri mga igsoon, klaro kayo nga ang gisgutan diri ang balaod nga gisgutan sa pagpatuman sa usa ka yunoko walay kalainan sa mga tawo nga langyaw
nga ipatuman nga mga balaod. Mao ni mabasa na to sa Exodo 12:49 nga giingon dito, basahon lang nato mga igsoon sa Exodo 12:9. Manigingon, ang Yahweh miingon 12:9. Sa man. Exodo 12:49. Sudo. Wala basa. Ang maong patakaran sundon sa lumad nga Israelita ingon man sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Ang maong patakaran kuno mga igsoon kaning gibasa nato nga bersikulo naghisgot man ni sa panahon sa Pisak o sa Passover. Ug ang balaod sa Pisak kung giunsa kini pagpatuman sa mga Israelita kung unsay lagda nga gihatag sa Elohim sa iyang mga katawhan, ipasunod lang gihapon kuno niya sa mga langyaw o sa mga hintil nga muipon sa pagsaulog sa kapistahan. Klarado kayo nga ang balaod nga gibuhat sa Elohim sa mga Israelita o sa mga Hebreo walay kalainan nga ipasunod sa mga hintil. Pero ang nahitabo mangod sa atong kapanahunan karon nabali na. Kita na gipasunod sa ilang mga relihiyon. Kita na gipa ilaw ba? Kita na giander nila. Kita mo'y gihimong ulipon nila. Maunang na mga sagaran religion karon, mga sikta, mga founder, gikan yun na sa mga European, mga Gentiles. Gibali man nila ang pamagi. Nga gimong Gentiles. Kita igihimong Gentiles, ihatagan tag-teaching nga Gentiles kuno ta, sila sakto, sila ang mga Israelita nga piniyalan. Mo na nga karon pirte na tong luuya noon. Mo na pasalamat dako kitang pasalamat sa UITC nga nakamatata nakailata sa atong kaugalingon kay kung wa pa nahitabo nga wa ta makaila o padayon gyud ta sa ulipon. Padayon gyud ta sa pagsunod sa mga gitawag og mga hintil. Pero ang balaod sa Elohim didto niya gihatag sa mga Hebreo. Muna kung ato alang masabtan ug nasabtan sad nila, dapat sila unta ang magpailalom sa balaod nga gihatag sa Elohim sa mga Israelita. Padayon ko mga igsoon, ganiya sa gibasang bersikulo. 8, bitson ko sa 8. Ang Yahawang Alhayam nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga mga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon gawas ni adtong natigom na yada. Maning kapanahunan mga igsoon nga ang panahon manggod sa siege of Jerusalem o panahon pa ni Solomon sa dihang ang templo nabahin, gisakop sila sa Babylonia, ang duha na lang katribo nakabalik sa Israel. Ang napulo ka tribo kato pa natibulaag ito sa tibuok kalibutan, daghan punta diri sa Asia, diri sa Tua. Ug ang uban ug katong nagpabilin dito sa Israel nagbalik ang tribe of Judah, tribe of Benjamin, katong nga mga tribe of Levi uban, mao sila ini balik dito sa yuta sa Israel. Muna pag-ingon diri sa saad sa Elohim sa iyang pag-abot sa panahon nga aduna siya'y o tigumon niya ang nagkatibulaag ng mga anak sa Israel. Doon na pa'y uban nga akong tigumon gawas ni adtong natigom na. Managingon sa Zacarias 8:23. Nagingon dito ni adtong mga panahuna napulo ka tribo o napulo ka pinulungan ang mo kupot sa sidsid sa usa ka Hudyo. Managingon kay ang katong mga napulo naghisgot to sa Los tribe sa mga kaliwatan sa Israel nga natibulaag sa tibok kalibutan. Muna sa mga katapusang mga panahon, kaliwatan ang gibutang o kaliwatan usab ang mubalik mga Hebreo. Mao na nga makaingon ta ba nga ang plano sa Elohim lisod tugkaron dili dali matugkad kay kitang mga Operian moingon ta sa tong kaugalingon. Sure ko sa akong dugo Operian pero wa ko sure nga Israelita ko. Daghag mo ana ba? Pero ang plano sa Elohim gikan pa diay sa sinugdanan nga ang napulo ka tribo gitibulaag na sa tibok kalibutan.
para ang katong mga dugo sa mga Hebreyo nga na sagula na mix na mubalik ang pure dugo sa mga pure nga mga Hebreyo nga nagsimba sa alahayam. Mo na sa kapanahunan nato karon niabot ni nga mga pagtulunan kay kung dili patadugog Israelita, dili ta mo dawat aning Torah kay ang Torah gihatag ni sa Israel. Wala kay labot unta ani. Mo nay mabasa nato sa kasulatan mo na kanunay nang gi-address ang Israel. Israel mo akong katawhan, Israel akong gipiyalan sa akong balaod. Mo na nga sila ang gihatagan. Mo na nga makaingon ka sa imong kaugalingon nga nganong sa dihang nadungog nako ang Torah, lahi man akong gipamati. Murag nindot man kayo paminawon. Mabuhi man akong kalag kung naay Torah. Diri na to nasabtan mga igsoon ba nga kaparti daita sa Israelita nga natibulaag sa tibuok kalibutan. Apil daita. Mo na nga gipanag-an na daan sa mga awahing adlaw nga napulo ka tribo ang mukupot sa sidsid sa usa ka Hudyo. Nagpasabot ang sidsid, kibaw man ta na, sitsit, kana atong gisulob, burlas, nakahulugan kana sa balaod. Ug ang usa ka tawo nga gihisgutan, nagkahulugan kana sa atong Misaya nga niabot nga tribo sa Juda. Muna nga diha ta ni kupot inigabot sa panahon mo na nga karon niabot na ang panahon nga kita ni balik na ta sa nikupot na ta sa sidsid sa Hudyo, nikupot na tagbalik sa balaod sa mga practices nga gibuhat sa atong mga katigulangan ug nituo ug nidawat ta sa ato ang Misaya nga nataw gikan sa Israel nga si King Misaya Yahawashai. Mo nang atong pagdawat o pagtuo pagkupot sa usa ka Hudyo. Muna nga, swerte kayo ta mga igsoon nga sa ato ang kapanahunan karon pa niabot ang tinuod nga kaluwasan o ang tinuod nga pagtulunan karon pa na puy-puy ang kasuko sa Elohim ba. Ningon ba siya nga tungluhon ko ang inyong kaliwatan si katulo ug kaupat nga kaliwatan. Sa ato pa karon nga henerasyon karon pa na puy-puy ang kasuko sa Elohim gikan sa sala sa atong mga katigulangan. Swerte lang ta kay nakaambit pa ta. Basahon na to sa Jeremias 12:14 hangtod sa 17. Jeremiah 12:14 to 17. Ano yung mga igsoon kay ato sang palapdan atong huna-huna ba parte sa kaluwasan nga gihatag sa Elohim nga dili masukod kay bisan gani di ay ang mga anak sa mga bitin o mga serpent seed gihatagan gihapog kahigayunan sa Elohim sa kanunay mo na nga dili ta makatamay nila samtang wala pa moabot ang kapanahunan sa mga paghukom. 12:14 antod sa 17. Ako lang basa. Ulit lang ko ni-explain. Basahon na ko mga igsoon sa Jeremias 12:14 hangtod sa 17. Tagsaon na to ni. Mingon ang Yahwa, mao kini ang ikaingon ko sa daotang mga silingan sa Israel nga nakahimog dakong kadaot sa yuta nga gihatag ko sa akong katawhan ang Israel. Mao ni mga igsoon, mingon ang Yahwa ni atong mga silingan sa mga nasod sa Israel, tong mga tao nga gawas sa Israel ato pa nag-apel nining mga Gentiles o mga Canaanites makaliwat nga gawas sa Israel. Pangibton ko sila gikan sa ilang nasod sama sa mga tanom nga wala makagamot ug luwason ko ang huda gikan kanila. Pangibton ko no sa ato pa kani sila dako gi gubot nga nabuhat o dako kasamok ang nabuhat nila sa Israel. Apan sa 15 apan human ini kaluy-an ko sila og panad-on ang matag usa kanila balik sa ilang kaugalingong nasod. Ug kung sa kinasing-kasing sagop sila sa tinuuhan sa akong katawhan ug manumpa sa akong ngalan ingon nga buhi si Yahwa. Anawa mga igsoon ato aning klarohon. Ingon sa Elohim sa 16 ug kung sa kinasing-kasing kuno musagop sila sa tinuuhan sa akong katawhan manumpa sa akong ngalan. Sa ato pa mga igsoon
Diri palang nga bersikulo, klarado na kayo nga ang gugma sa Elohim sa katawhan sa tanan o sa katong mga hintil, bisan hintil sila, gihatagan gahapon sila higayon nga makahinulsol ug makapanumpa sa ngalan sa labing gamhanan. Unsay giingon sa Elohim, kung musagop sila sa tinuuhan, kung sa kinasing-kasing kuno musagop, unsam nang sa kinasing-kasing mudawat andam nilang biyaan kung unsa ang ilahang mga practices sa mga kaliwatan nila nga mga Gentiles, kung pagsimba nila Diyos, biyaan nila sa hingpit gayod ug musagop sila sa tinuuhan unsay gituuhan sa mga Hebreo, kung nituo sila ni Aba Yahawa, tuuhan usab sa Gentiles, kung nituo sila sa mga naay balaod nga gisunod ang mga Hebreo, dapat ilahasang sundon ang balaod nga gisunod sa mga Hebreo. Mao na mga igsoon diha nga ang kaluwasan nila klarado nga makuha nila pinaagi sa pagpasakop sa mga Israelita o sa mga Hebreo nga gihatagan sa Elohim siyang balaod. Kay sa kaulahi ang mga panahon, ang balaod nga ihukom sa tanang katawhan usara, turara, wala man maghatag ang Elohim og balaod alang sa mga hintil nga niingon dito nga o kaning balaod para ni sa hintil mao ni basihan ako inigahukom sa mga hintil o kamo mga Israelita lahi pod mo kay Israelita man mo. Wala man mingon dito. Ang gikuan dito sa katapusang bersikulo sa Revelation, giingon dito nga ang balaod o ang Torah mo'y gamiton sa paghukom sa tanang katawhan, lalaing mga pinulungan, lalain o mga kaliwatan. Usara ang balaod sa Hudyo, sa lumad nga Israelita o sa mga hintil o sa mga langyaw. Muna nga, maoray tsansa nga gibuhat sa Elohim nga maluwas ang mga gitawag nato og mga Gentiles o mga langyaw. Langyaw lang atong itawag mga igsoon para ma-generalize ba ang mga gitawag natong dili sakop sa mga Hebreo. Padayon ta. Awas na. Padayon ko mga igsoon. Ingon nga buhi si Yahawa sa mga gituduan nila kaniadtong akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal. Sila mahimong akong katawhan ug bagmauswagon sila. Tanawang saad mga igsoon alang sa mga langyaw. Way kalainan sa saad sa mga tawo nga nisunod sa pagtulunan sa mga tawo nga Hebreo kay ang saad nila sama kuno nga gitudloan kaniadto ang mga Israelita sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal. Kay atong makita rin mga igsoon unsa sa dae kasinsero ning gitawag natog mga langyaw nga ilaha manggidani usab ang mga Israelita. Mo na nga gihatagag panag-ingnan sa Elohim nga kung giing-ana ninyo akong katawhan na gipapanumpa sa ngalan sa inyong Diyos, buhaton usab na nila ninyo nga mausay buhaton ninyo nga manumpa kamo kanako sa kinasing-kasing gayud. Ug ang buhaton sa Elohim sa gisulti niya magmauswagon sila. Way kalainan sa panalangin nga gibasa nato o ato ang kanunay nadungog sa Deuteronomy nga gisaad sa Elohim nga kung sundon o tumano ninyo akong mga sugo magmauswagon kamo. Mo nay giingon dito mga igsoon sa sulat ni Pablo nga wala nay kalainan sa mga langyaw ug sa mga Israelita. Klarahon na to ng mga igsoon. Nganong wala na may kalainan. Eh, once nga mudawat ang usa ka Gentiles sa pagtulunan nga gikan sa Israelita, dili na niya ibali ang dugo o unsa nga kaliwatan ka. Kay ang gibasihan sa Elohim ang Torah nga naa sa imong kasing-kasing mo na nga daghan tag mabasa sa kasulatan pareha na hitabo sa Esther didto nga daghan kunong nangahimo nga mga Hudyo kay nisunod sila ug gibiyaan nila ang ilahang mga pagtulunan. Ug mao nay atong kuan panag-ingnan mga igsoon ba diri sa
nahitabo sa buhat Gis. Basaw na to mga igsoon na sa about sa history sa ni Cornelio. Lakturon lang na to ni kay taas man kayo ni. Katong ato lang ni summarize mga igsoon. Si Cornelio mao ni usa siya ka Romano, Italiano, Romano nga relihiyoso kuno ug na sa tibok niyang banay ug misimba sa Yahweh. Ato pa siya nakailani apan usa siya ka kuan Romano. Dugong hintil. Dugong hintil. Dako siya nahimo sa pagtabang sa mga kabos ug kanunay siyang nagampo sa Yahweh. Mo na iyang mga buhat. Usa siya ka hintil pero iyang mga buhat puro matarong. Tura observant. Kaya nagsimba gud sa Elohim. Mga alas 3 sa hapon nakita niyang klaro sa usa ka pananawon ang anghel sa Yahweh ug midol kaniya ug mingon, Cornelio, mitutok siya sa anghel. Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug mingon, unsa man sir? Ang anghel mitubag, ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy gidawat sa Yahweh ug nahinumduman siya kanimo. Ug karon paadtua sa hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Tawa mga igsoon ang buhat ni Cornelio nahimo kuno ang iyang mga pag-ampo ug buhat misaka kuno ug gidungog gihimong handumanan sa Elohim. Grabe kay ang mga buhat pagkamatarong. Ug timan-an nato siya usa ka hintil pero gidungog gyapon ang mga pag-ampo. Asa to giingon diri? Mo ni i-shortcut nako sa 15 mga igsoon. Okay. Balo man ko nga kaning kanunay man ning gibasa ninyo. Ditso nako sa 15 ha. Ang tingog mingon kaniya pag-usab. Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Yahweh. Mao ni mga igsoon nga gipadayag ni Pedro sa dihang nagdamgo si Pedro, nakita niyang upat ang habol nga ang upat ka kanto dunay mga puno sa hugaw nga mga mananap nga ginadili sa pagkaon. Una nga sa sambingay ningon ang si Pedro nga sukad masukad wala ako makakaon og hugaw nga pagkaon kay giingnan man siya nga kumaon ka Pedro bangon og kaon. Manangingon siya nga masukad wala pa ako makakaon nga giisip nga hugaw ug ilang hugaw apan ingon ang tingog siyang damgo nga ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Yahweh. Mana dra nga ang damgo nakahulugan man ni sa mga tao sa katong niadto sa hupa nga mga sundalo ni Cornelio ug sa tibuok nga mga hintil o sa mga langyaw naghisgot ang kaning upat o kaning mga hugawng mananap mao toy gi kuan ba say tawag ani murag substitute ba o ngarang mga hugaw nga mga mananap giingon na sa mga hintil o sa mga langyaw. Nagtumbok. Mo nagingon nga ayaw kuno isipa ang mahugaw nga bisan unsa nga gihinluan na sa Yahweh. Dili kuno ipaisip kay ang sa tanan nga tao nga mituo sa Yahweh bisan pa siya hintil dili na niya ipaisip nga usa ka hugaw. Diri klarado nga dili nan mo siya isipon nga usa ka laing tao o laing Jintan. Dili na isip mong hugaw kasi ang hugaw isip man na aga tumbok nga dili magsisimba sa Elohim. Ang dili magsisimba sa Elohim ang words nga simba dili magpasakop sa kabubuton. Dili iisipon nga hugaw kay ang mga hintil giisip man ang hugaw kay dili man daw magsisimba. Ang meaning sa hintil dili nagsimba sa tinuod ni Elohim. Mga dili na ipaisip. Ngano man si Cornelio gitumbok nga dunay pagtuusa magbubuhat og ang iya ganing mga pag-ampo miabot man ug nainsulbong man sa gingharian ug miabot ngadto og nahimong handumanan mo nga nahinluan na si Cornelio tungod sa pagtuo kay nagbuhat man siya kasuguan. Mo na nga klarado na to diri ba nga ang gugma day sa Elohim sa mga tao equal di ay basta lang magpasakop sa iyang kasuguan. Mo na nga mabasa na to sa John 3:16 For God sagko man ninyo mga bersikuloha samot na tong mga bayot na. Bersikulo ni sa bayot. God daw. Maayo na basaw na to Kay gihigugma pagayo sa Yahweh ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon yada. Una nga
Mo na klarado sa dire mga igsoon nga ang tanan lang kuno nga motuo. Mo na Gentiles ka o Hebreo ka, motuo ka sa Misaya, gihatagan kag kinabuhi kay gayunan o makabaton kag kinabuhing dayon. At niadto lamang sa nituo, pero usa ka Hebreo dili sa gani ka motuo, Wala kalainan. wa gahapoy kalainan sa usa ka Gentiles nga wa gahapon nituo. Mo na makaingon ta equal ra gyud ang kaluwasan sa Elohim. Unsa ra may nakapabor na to kay kaliwatan ta nga gipanalanginan sa Elohim, Yalan. gipiyalan o mga kaliwatan nga naagyud ang blessing. Kaliwatan sa gipiyalan. Mm. Pero bisan pag gipiyalan ang imong kaliwatan, apan ikaw wala mo buhat isip o sa kapinialan, wala kay kalainan sa mga hintil. Wala gayud. Mo na giingon sa mga igsoon sa Mateo 3:9, giingon pa dito kay itong basahon na Mateo 3:9. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo makahimo ang Yahawa pagkuha nining nga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Mana mga igsoon challenge sa mga Operian o sa mga Hebreo nga dili dahil dapat nato abusaran ang ato ang kaliwatan o atong dugo nga ipanghambog nga Brione. Hebreo ni anak ni sa Elohim gisaara ni kami ang gipiyalan sa iyang balaod. Di ka pwede makapanghambog dahil sa imong kaugalingon. Kay bisan gani o kaya man sa Elohim ang paghimo nining bato nga kaliwat ni Abraham nga mahimong usa ka kaliwat ni Abraham. Muna nga sa ato karon nga kahimtang dili ta pwede nga ikumpara na to o magpasigarbo ta nga Hebreo ine. ana Gituyo sa kaluwasan. kami ang gimisyon sa Yahawa pero timan ni mga igsoon unsay nahitabo ni Isaw. Si Isaw kay balom gyud ang unsa to siya kasuod o unsa ka duol nga kaliwatan gikan ni Abraham. Degree. Apo gayud niya. Timan na to. Igsuon ni ako. Ang saad gipasapasa baya niya. Giingon noon sa dito sa Malakyas nga gihigugma ko si Jacob apan gikasilagan ko si Isaw. Anong nahitabo man nga gikasilagan si Isaw nga grabe ang kasuod ni Abraham sa Elohim. Ug gikan sa mga kaanakan. Apo. Oh, ya. Number 1, mas labaw pa to na to dugo. Duol gud tay dugo sa Misaya. Kita layo naman ta kay Operian ta. Lubog. Oh, layo Sa kabaga ng mistiso. oh, mistiso ta layo ta pero kato sila duol ra gyud ito pero ano iti man nga dili gyud ay nato mapanghambog ato ang kaliwat ato ang mga kuan atong kaliwatan o atong dugo kay ang gibasihan sa Elohim sa iyang kaluoy diha sa iyang balaod. Kung magpabilin ta sa kaluoy o grasya sa Elohim, magpabilin sa diyang kaluoy. Pero kung atong isalikway, delikado po tawa tay kalainan sa Gentiles. Muna nga, mahibawan na to diha ba nga ang buhat di ay ni Isaw, maora say nagtukmod niya nga nahimo siyang usa nga sinalikway pod sa Elohim. May nasulat anak god nga ang tao mo ay gahimo siyang kagalingon. Oo. Daghantag. Mo kanang Gentiles muhukom siyang kagalingon sa pagpasakop ngadto sa tinuhan sa iyang katawhan ng gingon das Jeremiah. Dili imposible ang kaluwasan. Oo. Karon pod bisan pag ang kita gi kaliwatan sa gipiyalan, akong muhukom pugas pagpasagad sa mga balaod ni gihatag sa Elohim. Naghimo pug kag hukom sa imong kagalingon nga ikaw mahimong isalikway sa magbubuhat. Yada. Mga ako kay ni gatagan nato pagtagad nga dili pa kampante nga Hebreo ta. Oh, dili kumpiyansa. Wala kumpiyansa. Daghan kay ang uban salig. Bautismado na nakadawat na sa pangan sa alahayam, daog na. Bisan dili pa magsabat. Okay na basta. Daog na. Kuan na kay Hebreo god. Kaliwatan gud ang luwason na may nga mga pangutana o mga kuan ba mindset. Namo nga gisuwat si kuan, ay gisuwat si Pablo. Oo. Nga maabot sa adlaw sa katapusan ingon siya papason ko ang sala sa tanang dakong katawhan. Ilan ang gihatagan og misinterpret nila ba? Ay, pasayloon man dai nag-abot sa adlaw. Nganong pasayloon man?
Kato ba ginulsol ka klaro ana. Oo. Gihatagan sa balaod aron makita ang kasaypanan o ipahinabo ang paghinulsol. Kung dili maghinulsol sa iloon eh. Ano ay kalainan. Ug naam sa giingon dito god nga tumuo ka og ang tanan nimong panimalay maluwas, di ba? Kana ang kinis Oo. Pablo gid mi nagdakuan. Mo na hinungdan usab nga ang uban nagkalma-kalma lang eh tuo siguro ba nga si mama sincero kayo. Ako daog na ko. Madara ko. Ande ra man kong mama. Si madahig ko. Madahig ra ko sa pagka sincero ni mama ug papa. Na Sige mahimo. ang kaluwasan ija ra bagyad. Di gid ka panghatag ang lana. Oh, mao na gisgutan na tato nga ang lana ko no sa lima Sambingay. kadaga sambingay dili kuno pwede ihatag nangayo ni hangyo na gyud ang lima nga hatagi kami lana ang lima wa ta na di ta makaingon nga naghinangol sila naghinakog diha lang gipakita sa Elohim nga ba nga ang lana nga naa nimo nga nakabot nimo imuhang nabuhat dili day pwede nimo ipanghatag bisan kinsa pa ng tawhana nga nangayo Dili ka panghatag. dili gyud ikapanghatag kay naghisgot man na sa espiritu nato sa atuang pagkatiinumanon kay atong pagtuman ato ara man sad di man makabenepisyo ang atuang kuan ani ubang katawhan ani Pero makahimo tas paghangyo. o paghangyo Makahimo tas paghangyo sa Elohim nga unta mabati nila itong mga kaliwatan labi na wala pa maabot, wala pa mabling sa labutan. Diyan lang tama na to paghangyo pero mingon nga luwason sila tungod sa tong buhat buhat. Oh. Adi mada. mura tagkaring kuan na Mormons nga ang ilahang mga ginikan na dugay ng patay ang mga anak nga member sa Mormons pwede ra pabunyagan nila dadon nilang ngan sa ilang ginikanan Para maluwas to. para maluwas ang ilahang katigulangan. Mao sila mahimo da. Oh, lindot po nila ang kuan, murag lindot kayo paminawon. Luwason pwede ra kuno nga ikaw mo ibunyagan yang ngan nga dadon ay mohang lulok, imong kaluluhan ay para maluwas masakop sa Mormons nga kuan. Una magkarang mga pagtulunan ba nga lisod kayo karang murag puno sa ulo-ulo ba nga kung magpadata delikado. Ano padayon ta mga igsoon sa atong gihisgutan ganiha nga ang kaluwasan o pamaagi sa kaluwasan sa mga Gentiles o sa mga langyaw na nga klaro sa bersikulo nga gipangbasa nato ganiha nga ang gugma sa Elohim sa tanang katawhan iha yung gihatag. Basahon nato ang Mateo 15:21 to 28. Kanunay din natong gihisgutan di ay. Mateo 15:21 hangtod sa 28 kaning kuan mo nitong gisgutan sa usa ka babaeng kananhon pagsalig sa usa ka babae nga langyaw. Basahon ako mga igsoon. Unya mibiya si King Messiah Yahawasyai natong dapita og nato siya kayutaan duol sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo natong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Yahawa o agalon, anak ni David, kaloy iintawon ako. Ang akong anak nga babae giyawan og nagantos pag-ayo. Nawa mga igsoon, naghangyo kuno ang usa ka babae nga kananhon. Apan wala mo tubag si King Messiah Yahawasyai, miduol ang iyang matinun-an kaniya og miingon. Papawaa siya kay nasayod. Nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Kabantay mo mga igsoon, ang usa ka kananhon ni hangyo og mayon ni duol. Pero natay mabasa sa teaching sa atong Misaya na ningon siya nga duol kamong tanan nga gikapuyan ug gipang bugatan. Ug natay mabasa asam na mabasa. Nagatong ingon ang Misaya ba duol kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan. Ako na lang katahon noon kina. Kay gaan ang ako ang yugo. Dili ko no bugat pas anon. Pero pag abot diri sa babae nga ni duol nighangyo sa Misaya gitalikdan man hinuon sa Misaya wala man noon nila tinggi gipasagdan man hinuon nila Mo mingon nga wa man noon wala kakita ka conflict diri ba unsa man ni mao man sanay kuan diya sa mga atheist unsa man yung Biblia ni sulti dito nga dumuol kamo pag abot diri si gipapahawa ang ni duol Mateo 11:28 ingon pa diri Oh, duol basa kamo kanako kamong tanan gikapuyan og gibugatan mo ne oh sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo isango na nga akong yugo og sundan ninyo ang kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu
ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo na akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Yada. Nawara. Ingong iluhim nga. Ikuan ko no. Dumuol ka mong tanan nga gikapuyan, kanang gibugatan, igaan ko no ang iyang yugo. Pag abot sa babayeng kanaanhon nga ni duol niya sa likway o gibaliwala lang. Muna nga kakita ka kuan ba usahay nga makaingon ka nga nganong nahitabo maning mga ingon ani. Unsa day? Muna nga kailangan ta nga mahibalo sa tinubdan sa Torah kung unsay nahitabo aning kaliwatan na nganong naingon ani ni sila. Sa dihang ang babae ni Hangyo, giingnan siya ni King Misaya Yahwashay. Apan midol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Misaya. Agalon tabangi intawon ako, mingon siya. Si Misaya mitubag, dili maayo kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Iro ra kuno. Dili kuno maayo nga ang pulong, ang pagtulunan, ang grasya nga alang sa mga anak ipakaon ngadto sa mga iro. Dire gisulayan ang usa ka babaeng kanaanhon kung asa gyud kutob ang iyang pagpaubos. Kung tinuod ba nga mubiya siya sa iyang pagtulunan o sa iyang mga ginikanan o sa iyang mga nadala nga mga pagtulunan ba kay usa man siya sa kanaanhon sa ato pa ay lahang mga pagsimba gyud sukwahi gyud na sa pagsimba sa mga Israelita. Nagisuwayan siya sa Misaya nga dili maayo kay kung ihatag niya ang pagkaon diretso ihatag niya mahitabo ato kombinasyon ng nagagpagtulunan sa Canaanites ug mudawat sa pagtulunan o ipakaon sa Misaya dili man na mahitabo. Ang gusto sa Misaya o sa ato ang Elohim biyaan man nimo ang imuhang ginikanan o imuhang pagtuo practices nimo sa una. Manibot pasabot. Taingon nga dili mo biya sa iyang ginikanan ug amahan. Dili tapos kung sunod ako. Di na siya ingon literal nga Mao na. biya. Dili practices diin ang imong ginikanan sahi para sa imong practice. Nagpractice nga gikan sa mga pagsimbang mga Diyos. Dili man pagsimbang Diyos. Dili katakos sa mga parasiyo o mga sadusyo nga dunay libadura. Nagisgot man gud ni siya sa pahitabo nga ma-conflict na mo ba sa imong ginikanan pasimbahon na kag Diyos sa imong ginikanan. Ikaw ana kay mingon man ka nga gitahod nako ang ginikanan nako gisunod sa nako siya dili jud ka matakos. Mahimong tinun-an sa Misaya. Ato yan ang pagtagad ng mga pangutanahan sa atong broadcast kanina. Tarayan ta mga igsoon. Ang babae mitubag, tinuod ka na agalon, apan bisan gani ang mga ero makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Nawayang tubag, pasumbingay pasad kayo. Bisan kuno nga tipik lang o gamay lang nga pagtulunan o mumho lang nga nangatagak na piskan lang sila sa grasya nga nadawat sa mga Israelita, mabuhi na kuno sila. Dire ba nga giangkon sa babae ba nga ang ilahang pagkairo pero nagkinahanglan gihapon sila sa mga mumho nga mahulog o sa mga pagtulunan nga gikan sa mga Hebreo. Ang iyang pagpaubos, grabe ang iyang gibuhat nga pagpaubos, wala niya gikuan jud iyang kaugalingon nga kami saktusad o kami bali jud sa atong panahon ba nga gibuhat ba sa mga Canaanites karong panahon na nga gadag relihiyon kitay gipasunod pero ang pagsalig sa babae grabe kay pagpaubos ni angkon siyang kaugalingon ug mumho lang kuno mabuhi na kuno sila grasya lang nga mahulog sakto na kuno igo na sa ilang kaluwasan. Ug si Misaya mitubag kaniya, babay pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadtong gayong gutlua na ayo ang iyang anak. Nawa. Kumpirmado sa ato ang Misaya ang pagsalig sa usa ka babay, ang pagpaubos sa usa ka babay. Una nga wala gayo imposible sa ato ang Misaya o sa atong magbubuhat nga ang iyang kaluoy ipadayag ngadto sa tanang mga kaliwatan. Ang sikreto, pagpaubos, pagdawat. Pag mo bitaw na nga naititsing si
Pablo nga grafted in, dili man na daotan nga teaching. Grafted in nga ikaw nga usa ka langyaw, usa ka Gentiles, kinahanglan kang musumpay ngadto sa mga tinuod o sa mga Hebreo nga mga Israelita. Ikaw kailangan kang musumpay, dili ka magbuhat og imuhang kaugalingong mga pamaagi. Kay maora nay kaluwasan nga mabuhat o pamaagi nga mabuhat sa usa ka mga langyaw. Igasumpay ka. O igasumpay ka ra. sa, ang iyang kuan na sang litanan igasumpay daw kuno ka sa kahoy nga olibo. Ulibo. Na ang kahoy nga olibo mao ang Israel. O mo na giingon po sa Jeremias ganina nga basa nga sa kinasing-kasing mo dawat igasumpay ang mga sanga. Kung imong tan-awon kung unsay pagtulunan sa punuan sa gamot, may mausay masuyop sa Sanga. sanga pa ang bunga. O nga dili pwede nga maglain og tinuohan, lain og mga kultura ang mga hintil, kundi madawat lang nila ang atong madawat usab sa paagi nga igasumpay sila sa paagi sa pagdawat sa atong mga pagtulunan diin mo gi-practice atong mga katigulangan kaniadto. Karon mo ni ato gibalikan ang pagtuman sa balaod mo ni ang mga pagtulunan. Muna nga kung kita nagtuo sa Abayahawa, o sila matuo sad sa Abayahawa. Kita nagsimba karon adlong Domingo man ron, kapitong adlaw na to. O dapat mosunod sa sila, di sila magbuhat nga Sabado ilaha samtang kita nagsimba Domingo. Wala sila masumpay ni ana. Muna nga ang pagtulunan nga usa ra ang madawat nato nga panalangin gikan sa Elohim ug kitang tanan motubo nga magdungan sa tubo. Way mahabilin kay usa ra man ta. Pagka ikaw puno. Mga tabos. Ang ako ra nakita dinhi nga pagtulunan may igsoon sa gisay-say ni Brother Rex nga gabi una nga moto nga tungingon niya nga dili ta maging kampante bisan kitay tumbok o gitimbok sa kaluwasan, kitay unang gipakamatyan, kitay pinaka-purpose, unang purpose pagpakamatay o sa mission sa Misaya. Sa dihang iyang giulang iyang dugo dito sa Carbaryo, pero dili na inggo nga magkampante ang matag usa magsalig ba kay mo'y purpose bisan pag kitay tuyo, pero sa paagi nga dili pod nato mas kung imo hunahon mo ako nakita diri migsoon kung kitay gituyo murag dako kayo ang paghatag og importansya sa Elohim sa ato o nga tong response niya na kay nadawat mo nato ang kaluwasan sumpay gyud gyapon ni migsoon sa sigutan natong kaluwasan kung ikaw gyud gituyo dako pasabot ako ug kay importansya sa ug sa kuan padako kag luna kasing-kasing sa magbuhat baga ra pud kay ignaong ta kung nakadawat ta sa maong gihatag nga kaluwasan na dili nato bugtian og pagpakita og paghatag og dakong importansya, dili bugti nga pagbayad kun dili respond bugti pagpakita og paghatag og dakong importansya sa iyang gihimo nga pamaagi diin atong nadawat ang kaluwasan ug sa paagi nga atong ikapakita ang bugti nga paghatag og pagtagad og pag-amuma sa kaluwasan nga iyang nahatag ang kinasing-kasing og makugihon nga pagtuman og dili kanse ngano man dunay panalangin. Wala jud grabe gid kahayahay ang pagpangalagad sa Elohim kung ato lang yung masabtan. O dili lang ta maghimong kanang ino nato nga kitang mga naa dire mga mainiton ino nato mga mainiton sa pangalagad. Ato lang pong dasigon sa hinay ino to kanang mabugnaon nga mga pagdasig. Kinaman ko isa may igsoon magdasig tanya mura man atong natuklod. Kado na. Oo, mo na itong bantayan ha. Dasigo na to sa paagi nga adunay harmony ba, adunay ingon na to gugma. Pagdasig nga adunay gugma. Ato yung ang atong himuong mga lakang aging pagdasig sa makaigsuonan. Ato yung hinuklugan og kini dili ba maka-open, dili ba makasakit sa ilang pagbati. Diin nga di nato babantayan unya ba nasa diyang ato inong gidasig ato inong natuklod ito yung suon samot noon o masamot tinuon ba mong atong pangayoon ang mga pamaagi or atong timbang-timbangon sa makadagan ang buhaton atong mga pamaagi sa pagdasig aron makita ang panaghigugmaay ug mao na giingon sa Misaya
sahuan nga ingon siya kung makita ang paghinigugmay diha sa atong komunidad, diha sa atong taliwala, sa atong komunidad, ingnon na to sa atong asimble, atong pundok, mailhan nga kita Iyang tinunan. mga tinunan og mga anak sa Elohim atong pamatud-an sa atong amahan nga nasa langit nga kita iyang mga anak. Ora na maigsoon og mayong gabi. Daghang salamat Cebu. Salamat. Kung namoy ikadugang, palihog lang ko ninyo. Yada. Yada. Murag hilom kayong taga Siburon. Lumon man. Yada, Brad. Yada. Okay, this time open ta sa atong mga questions mga igsuon. Ug natay questions, pwede ra pud ta mo hands up or pwede ra pud ta mo istorya dayon sa atong kuan questions. Or na ikadugang. Thank you kayo Brad Rex sa workshop karon with Rowie. Thank you po kayo. So, Salamat. mga igsuon, natay question. Question mga igsuon para natay mga pangutana about sa topic nato kaluwasan sa kaluwasan sa ubang lahi. Bang kaliwatan. Yes. Yes, kaluwasan sa ibang lahi. Any question, broad man kayo ang topic nato. So, kaluwasan sa ubang lahi. Kay para di na to bitaw ma-discriminate, ato ning gituyog ablihan ning maong topic para dili bitaw ma-discriminate ang ibang lahi. Kanang gusto nga dunay musulod. dunay tinguha mosulod sa pakigsabot kay basin niya discrimination ang abuton labi na nato kay labi nagduna pud tay kaligot-got jutay aning mga hintel mga dunay nakita nato dito kanus nato sila ilhon nga kaaway ug kanunay natong ibutang sa tong alimpatakan nga ang Elohim patas gayod sa paghatag sa kaluwasan. Mao gyud pinaka-purpose sa iyang messianic plano tung pagpakamatay sa Misaya aron makatagan gyud ang tanan og tsansa. Bisan sa una mingon po sila sa una nga karon mingon mo ng uban nga karon na lang kuno natagaan og kahigayunan ang tanan tungod sa pagpakamatay sa Misaya, pero kung imong tun-an sukad pa sa una ang Elohim patas gayod. Samtang dawaton sa mga sa mga langyaw ang pagtulunan o ang kultura una diha ang puli o kasing mudawat sa pagtulunan, musunod, bubuhat sa mga kasuguan. Kung say atong mabatunan usab nila og isipon sila nga lumad sama kanato, lumad nga katawhan sa Elohim. Tuning ibuksag tuyo para Dili na kayo makuan ba? Allergy. dili ta mahimong allergy unya sa mga hintil kay ang mahitabo man gyud ako nakita sa mga reaksyon nato mga Hebrews, binakita mga Operian, pag makita ta og mga Europeans magyamiid na ta basing maabot nga panahon nga pinatikig na tong liog kay nagmagarbo na ta nga kita mga Hebreo, mga piniling katawa, pero dili kinahanglan kung tinuod tang nakasabot sa opportunity nga gihatag sa Elohim sa tuan na ang atong pagpaubos ug naa kanunay ang pagkabuto Mo samot tinuod na tong kaluoy mga igsoon. dapat naa ang kaluoy para masabtan sa Elohim ug makita sa Elohim nga nasabtan nato ang kasuguan nga iyang gihatag ug nasabtan nato ang pulong niya ug mao ni nahimong resulta sa dihang angay unta tang magdumot isip tawhanon pero sa dihang ni-adapt sa ato nasulod sa atong kasing-kasing ang iyang mga pulong ang atong gibati ngadto sa mga hintil kaluoy nga naman sa tawagan na nasilag sila sa Elohim. Sila ang kaliwatan nga nasilag sa Elohim. Mingaw gyud.
Brother Jason. Nyala. Nakay pangutana na bro. Ako wala gyud. Okay na bro. Dito, nindagtop eh. Doon si Bro Lito. Nailhanan nga sa kinasing-kasing. Nagabuhat. Sa sugo sa Elohim. Kay gayunan sa pagbuhat o dili gubid. Resulta yung tupi. Lumon yun sila ron. Anong hilumon mo kayo mo? Baguhan ko ninyo ron. Pasi ba ni Alban? Alban? Clear and contented. Tara bro. Ako gyud. Kumusta naman ka bro? Saan yung ibati ni mo na? Kuan bro. Puto yubo. Okay panlatag ni maho. Way panlasa. Marihan na sa kong asawa bro. Yan. Toom kag COVID ay. Ay COVID. Kapit ang asawa. Yan rin inom og tubig. Paksit ay. Goodbye COVID. Karang nagamay ka ron. Kapoy kayo ng lawas sa misis gani. Di siya kapang lasa. Wala siya kapanimaho. Pero ako, kuhan siya kung murag kapoy lawas. Pero naman kapoy lasa. Lata. Kalasa mga po itong buwan pa yung musudan sa mot. Naroon nga. Dahil nga pagkaon. Dahil lasa kaya. Mori, ito yung panglasa kay utan to sa una. Basing duda ko ito Mirsi. Mga yun ito siya gawin panlasa. Kaya sige kamunggay. Sa gonson sa kasimana kamunggay buwan. Way lasa. Sambingay ra to ba? Sambingay siguro to way lasa. Salamat kay kayo akong ipaabot ang kinasingkasing na pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag og series dire. Salamat kay Maigsoon na naghatag og mga Elohim magabalo sa pilo o sa ilang pilo magabalo kaninyo mga panalangin. Brad Ruby, Brad, magkuhan lang ta, ang sainganan ni ka ng prayer, niya dayon, para ma-off na akong record. Sige, wala gyud di na gyud sila mangutana, wala magdungag aton ning pagngon. Dili, oy, ayaw lang, i-off lang na akong record. Sige. Sis, nag-one pa question sis. Sis, nag-entertain pa question. Basta na pa mag-question sis. Di, sige. Question! Brad. Ruwe. Sabot yun mo tanan ba? Ruwe. Kanang bisan di ay og kanang ang dugo is dugo sa serpent basta mangayo lang og Sa pag dugong serpent basta dunay paghinulsol o pagpaubos o pagpasakop hatagan o kahigayunan sa Elohim na makadawat na kaluwas. Tinaw gina si mabasa. dili di ay kay abi serpent seed sila wala na sila right na maluwas. Mo ni yung siyang ang akong panalangin ang ulan ang gipandalanginan ko ang dautan ug ang maayo. Nagpaulan ako ngadto sa mga maayo ug mga dautan. Buti pasabot bisan sa kaliwatan sa mga dautan sa mga nasilag sa Elohim naghatag siya og panalangin. Naghatag siya og tsansa. Naghatag siya og pamaagi. Diin kung ilang buhaton ang pagpaubos o pagpasakop nagpanday mga pamaagi sa Elohim kapag pulunan kultura ilang mabatunan ang susamang mabatunan ng ipili og siya isipon nga lumad nasakop kapundok siyang paningtawan. Nasis Mabitaw nga ang balaod ng adlaw papahulay.
bisan kuno ang mga langyaw nga mutipon pagpuyo kaninyo. Papahulayon gayud sa panahon sa adlong ipapahulay. Ipakita sa Elohim ang iyang balaod ba nga walay pinalabi. Once nga magpasakop ka, usara mo balaod nga angay sundon. Nagkan kay tag bersikulo ana mo nga amo ning giablihan laging tapika para masabtan o walay discrimination nga mahitabo. Kay kung tinuod ta nga nakasabot sa pulong o sa gugma sa Elohim nga iyang gipadayag ug makaambita sa iyang kaalam paambitan ta. Inay kaligut-gut og pagdumot ang mupuli ang pagsabot. Naa diha ang pagsabot. Kasi kung ingon pa dito sa Panultihon 4 nas mga bersikulo 8, ingon siya sa tanang paagi sa kaalam, ang pagsabot. Kunin mo yung pangunawa. Kung totoo na mga kapatid, tinuod nga nabatunan na to ang kaalam, ang Torah mo ang kaalam, tinuod na itong nabatunan atong ipairal ang pagsabot. Okay, klarado. Brad, question, Brad. Okay, go ahead. Kuan, Brad, so pwede ra gyud pudtang maka-share, Brad, sa mga Gentiles. I mean, Oh, yes. for winning. Dili sis. Unsa may Sa- kuanan ko, Brad? Mo share ta sol winning. Dili. Sa may limitasyon. Unsa Na instruction diha. Sila ang gingon diha kung sila magpasakop, sila mo dool. Sila ang Igo na ang nadungog nila. Kung madungog nila ang wala og igo na nila nga mabasa ang Torah kung unsay angay nilang buhaton, kung ilang ma-identify nila ilang kaugalingon nga sila ang lahing Gentiles, sila yung muduol. Mo na kalahian na to sis. Kita ang gipangita sa kaluwasan, pero sila ang mangita. Kita ang gimisyon, sila yung mangita. Ang murag sa ina ba pang-okasyon ras na sis ba? Murag kinani sis ba makatagog pa na. Ang kita mga Hebreo, ang atong ginikanan nga si Abraham murag sa kita o sakyanan ba binuwan. Pick-upon ta dito. Pick-upon ta dito. Dako ang kay sakyanan, dagang kay makarga. Sa pick-upon ta dito. Kining mga ubang lahi apo dito ni tipon sa kaliwat nato, tipon nato. Kung ilang istoryahon ang driver, huwag nyo sila sa driver siguro kaliwat o sinuhulan ni Abraham sa Elohim sa giabangan nga sakyanan na musulod sila unsay pakigsabot aron sila makasakay ilang mabatunan pero dili gyud sila mo intensyon Igoro sila na mukong. murag okasyon ba okasyon ra laha og sa karne pa ambit Kaambit lang. Inaanglan sila mangita makambit. May kadakong pabor na to. Pabor mo ni pabor pero kaning pabor na to dili abot saran. At hatagan natong dakong importansya ang gihatag sa ilin o pabor. Musamot na natong Musamot ang gugma. Samot ang atong hatag og importansya kay atong ipakita ang atong response ba agud gihatagan tag atong ipakita sa Elohim nga takos ta or angayan ka gihatag nga pabor ipakita pinaagi pagturan sigma kita ni lahat kita anak raksing Brad Fernand, question. May question, Brad. Go ahead, Brad. Wala tayo mabasa pero klaro kay masabot na kinahanglan na mga hintil lagi mo dool dili sila mo kuan mamulong. Hinay imong audio bro, hinay imong audio. Na amo kay doktor ko. Di ang akong tungutan na kanang wala man siya mabasa pero klaro kay masabot nga sa mga Hudyo ra gyud. Sa bro, klaro hagod bro, kalihog. Di napay nagkuan re. Naaba daw ta mabasa, Brad, nga Hudyo ra gyud daw kuno ang kaluwasan. Dili na mao is Ay, sorry. ang akong
ka wala tay mabasa pero klaro kay nga masabot. Nga mahintil kinahanglan mo duol gyud dili gyud sila may maguna-una. Dili gyud sila may Correct ka bro, correct ka. lagi mabasa siya pero klaro gyud kay nga masabot kay daghan may kay mabasa nga sa audio rang Wala gatumbok na litra por litra nga bersikulo nga nag-ingon nga klaro kay masabot. dili sila ang tuyo sa kaluwasan pero imong masabot sa mga pamahayag sa Elohim. Ato lang nasa Jeremias ka. Mangumusta na Ang lang yawan mo kung katawan og dawaton mo na naman og sa kinasikasin budang mo udawat. Ug sa giingon sa Misaya ang mga hintil naghangyo niya giingnan siya nga ako gipadala lamang ngadto sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ato pong pagpamuhat yang gisugo ang mga kuan nga apostolis ingon siya Ayaw ko mo pagadto. ayaw kamo pagadto sa lungsod sa mga hintil. Og sa Pangitaahin ninyo ang nawal. nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ano nga dili literal pero masabtan na to. okasyon ra ba? Okasyon ra gid nila. Samtang ilang madungog na dunay kaluwasan nga atong nabatunan sa paagi nga atong gituman ang kasuguan kung sila mahigugma matud pa makabaton sad sila. Nida. Isaiah 55 3 56 ba to? Saya 55. Ya sa saya 55 size. Tanaw na ko bro ha, murag 56 3 paingon sa 8. Oh, basta tanto gani nga. Gibasa to ganina mo kinaunang bersikulo. Say, 56 3 paingon sa 8 lagi. basta Ako mo gani siyang gilista kay bisa nang akong makaliwatan mo maluoy sa gugugod mo na ako silang sangyawan sad. Kanang atong kaliwatan ato ginang sangyawan Hebreo na. oh, katungdanan yun na nato Tungdan na nato sangyawan. Pero kanang mga saya Hebreo, kanang mga tungod sila kada Gans. tungod sila kadasig di gid sila mapugos niya mo na atong basahan sila litra por litra ba para makasabot gid sila. Kay grabe magin nila pagkakuha ako ay ngano ni nana naman ka na ba. Ya, labi na tong nagpista to sa Mingdanilla gipadto gid ko sa kuan pero wagi ko mukaon ngano grabe gid nag-discriminate. Nga unsa naman yung taong ka pero ako lang nagiinan nga inani naman gid ko wala lagi ko masupak. Usawa man ninyo pasensya mi gid na lang gid mo kay mao na magini akong nasabtan nga pagtuo. Ngana lang ko sa mga iyan. Kay ako ko na mga ginikanan. Muna nga dili gid ko baka ako sa pagtubag nila nga pinilasupo. Isaiah 3:8 sugite 3:8 bro no. 56 Sige. Isaiah 56 3 paingon sa 8. Salamat. dapat mangutan na mga igsoon. Brad, unsaon man ang mga nangaminyo o foreigners, Brad? Unsa may pwede ikatambag na to ano, Brad? Unsa may maayong buhaton na Brad? As bawa kita as Ofirian, naminyo tag foreigner, Brad. Unsa may Karon. best mo ba na, Unsa man Brad? ang sitwasyon ko? Magminyo pa lang. Nagminyo na, Brad. Naminyo na or nagplanong magminyo lang yaw. Dagan ikaw atong una og tubag min. Nagminyo na, Brad. Naminyo Yes, na. Brad. Kaning naminyo na ayaw bulagi. Pero kung i-torture ka niya tungod sa imong pagtulunan, buwage. Ana siya. Kung minyo nakakaron apan iya kang gidid-an sa pagbuhat sa kasuguan ning akgid siya as serpent biyay. Pero kung wala siya nagpugong, suporta siya, tinguhaa og ihangyo sa amahan nga unta iyang dawaton. Agi nahiusa na ka niya. Og pangminyo pa lang sulti idaan sa imong pagtulunan nga mauna ug mudawat ba siya kung mudawat siya pakigminyo pero dili ni ang inagsulti nimo dili mudawat ayaw og minyo kaya ang ingon ayaw pag pakigminyo
o laing-lahi kay basig daldalon kas pagsimba sa ilang mga Diyos o ganihon kanila sa pagbuhat sa mga seremonya. Og nagplano pa lang kang magminyo og Amerikano kay rumahawa sa kalisod at ing rapido ning tubag. Murag ako maingon, may daghang Pilipinong gwapo. Ayaw na lang. Yada. Brad Willie, nakay question Brad, ni-raise mo kag hands gani na Brad. Brad Willie. Oh, may gabi. Bro, may gabi, bro, Roy. May gabi, bro. Ang pangutanan ako, Brad, kanang na habalo matang daghan tag mga igsuot nga sakawan nga nangawala na kay nahislaag. Di ba no? Unya ako pangutana kung kana sila nahislaag na sila, wala na sila sa kawan. Naabagya po na sila kaluwasan. Okay. Igsuon nimo Hebreo, pareha na igsuon man. Igsuon gyud sa unod. Kauban sa kawan, Brad. Kauban sa kawan. Katong nahisalaag ba? Gikan na sa kawan, unya nahisalaag. For example, ang imong punto kining mga persona non grata kani. Oh, kana. Persona non grata. You mean kanang mga persona non grata makabaton pa bagkaluwasan. Oh, mauna Brad, mauna. Tubagon siya man ni si Willie. Tanawa ta si mong naong Brad. Sigsik yun only ni. Tara. Oh, Willie de Rosario from North. Brad, Lugar man na Willie, nakita, bro. makita Ha? daw Brad. Oh, mauna ni. Kani di ay. Ayun, ay. Brother Willie. Wala. Ang pangutana nimo Brother Willie, kung kining mga na persona non grata maluwas pa ba? Oh, Okay. mauna Brad. Akong tubagon ti ka brada. Nangutana jud ko ni UHC kabahin aning persona non grata. Agi lang ni siya og disiplina, persona non grata, pero mingon kang dili maluwas, may kahigayunan pa. Kung moduol sila ug mobalik pag magpaubos ug magbuhat sa kabubuton sa Elohim, anaa kanunay ang pultahan abli alang sa kaluwasan. Kay bisan pagani, ako lang yung sumpayan ha. Bisan pagalig naa ka sa sulod sa kawan, apan wala ka nagbuhat sa kasuguan ug nagkansamat og gihon og masing kamuton gayod, dili gyud assurance ang sulod sa kawan. Kundi ang pinaka-assurance kadtog yung nagtuman. Kiyada. Dili man pud mahitabo nga mingong kang nagtuman kanya naglain ka. Mawasad. Kay taman sa kasuguan nga tigumon mo nga kani manggod karon klarohon lang gyud ta mo maigsoon ha. Klarohan lang gyud ta mo tanan. Kini manggod karon nga mga reaction kining mga panagbingkil-bingkil, ingno nato nga panaglalis-lalis, normal ni siya sa nag-usbong nato nga grupo. Wala pa man ni nagkasinabot, nagsinukdanay pa ni sigahom. Ug sa kuan pa ba nagsinukdanay pas orasyon. O nga normal ni nga dunay struggle, dunay ingno nato nga murag papinuhalay kay ingno nato nga naagay pasikatay, normal ni siya. Og sa ani nga paagi mo ipag-ayag sa Elohim. Dili mo ibot pasabot ang nahagbong tahop na to. Naay possibility sa dihang mag-alig-ig kag humay, dili tanang nahagbong tahop kun dili dunay nahagbong nga mga timgas nga lugas sa humay. Klaro. Punto, bro? Oh, klaro bro. Kay na-topic ko na ganiha sa GC. Mo ba? Mangutana ko. Oh, kato si bro Charlito ba? Oh. Oh, motoy na kuan sa GC ganiha niya. Giklaro lang nako.
Dili kita kapanghukom, Brad. Base sa ano kay nagtuyok pa man og sa istorya pantiban nagtuyok pangligid sa kapalara. Karon na ka sa ibabaw, ugma na ka sa ilaw. Sunod na ka sa ibabaw, ugma na gyapon ka sa ibabaw, sunod na ka sa ilaw. Murag nana pagid, Brad. Og sa ako nang gikaingon, normal lang ni kining dunay mga inaani nga sitwasyon, dali ra kinang masitol. Unsay susi? Humility. Pagpaubos ra. Pag muhari na gani ang pagpaubos, tungod kay imong nakabuot ang kahibalo sa imong pagtuman sa kasuguan, mubalik yun ang imong kasing-kasing ngadto sa pagpili, pagbuhat og pagpaubos og diha na unya ang panagiusa. Dili pa karon, possible next time. So maabot mga panahon. Oh. Dili kita hukom nga personal nung grata pa ana na. Pirno na to. Impirno na. No. Aslong buhi na, wata na sayod sa kasing sa gugma sa Elohim, samtang siya nagtinguha. Dili pa kampante ang nasa sulod sa kawan, kay di na mo'y basihan nga naka sa sulod. Basin Kay base pa ni atong gutong balikog basa. Uy natagak ta. No na ra Balik ko tanig basa 56 kini gingon na i-analyze ninyo mga igsoon. Gusto na ko inyo ning i-analyze. 8 sa 56. So, ingon pa dire, ang Yahawa Elohim nagtigom sa mga nagkatibulaag. Gitigom niya ang nagkatibulaag nga mga Israelita. Mingon siya. Aduna pay uban nga akong tigumon gawas ni adtong natigom na. Nya, moingon sa dayong pilosopo. Bro, natigom naman to, bro. Nya. Ning gawas man. Sa ako nang gikaingon sa imong pagsisig sa humay, dili tanang nahulog. Tahop, dunay na nahulog nga mga timgas nga uhay. Sakto sa nagingon ni Kuan bro, ni Pablo na sa labas ng iglesia, Yahawa ang hatol. Ha? Si Pablo ba tinamulong ito sa labas ng iglesia, ang Yahawa ang hatol? Oh, syempre. Sa labas sa komunidad, kanang church ilang giingon assembly. Elohim mo mong maghuhukom sa tanan. Pero kanang nasa gawas wala mo sulod sa pagpakigsabot. O reject na tanan. Magkaroon lang na silang tsansa or paglaom sa dihang mosulod sila sa pakigsaad. Hebreo ka magkapila. Basta dili ka mo balik sa pakigsabot, sa pakigsaad ug mahimong magmatinumanon ug magbuhat sa mga adlaw ipapahulay. Di yun magkahitabo nga makabaton kag tsansa. Building kabawal. Building yung kabawa bisan pag Hebreo. Ang iglesia ba bro, yun ang King Messiah or katawhan? Ang iglesia nagtumbok na sa katawhan o ang kanang words nga iglesia is a Greek, ang Hebrew ana is adat, ang correct translation ana is assembly. Assembly. Assembly mean si King Messiah. Group of people. Kawan. Okay. Group of people pala yan. Ang ako kasabot mo kay ang iglesia si King Messiah, tapos ang kuan na katawhan. Siya kita ang iglesia. Pero okay. Inani man ang advokasya ni King Yahawashi iyang gihatag sa iglesia. Naadya sa iglesia ang ulo, ang kumbaga ang pinaka plan ba, ang pinaka advocacy ni King Yahawashi iyang gihatag ngadto sa komunidad. Nato dire sa may pinaka advokasya ni King Yahawashi. Ang tao malawas. Mao nga doon na tay grupo na gitukod ba? Natukod pinaagi sa itong pagtukod ni Yahawashi ug sa paagi nga ang iyang advokasya ato sang gibuhat. Pag ang kuan sa Misayat, ukuron ang kingdom. Actually, di pa nato naablihan maong istoryahon kay taas na siya. Siya sa Elohim ang pagtukod balik sa iyang giharian. Ug diha kita nga katawhan mo'y mo patigayon. Pinaagi sa iyang pagmando. Asa na to makuha ang pagmando? Diha sa iyang kasuguan. Ug kita na lang unya mubutang sa tumakaglingon sa nagkalain-laing function. Ingon nga ang lawas, ingon nga ang assembly mao ang lawas sa Misaya. Nag-gets mo bro? Sa ang Hebreo tawagan ang say pangalan bro?
Adat or Adat. kahal. Okay. Sakto ba ko? Kahal or adat. Adat means mao na siya ang assembly. Wrong na siyang church. Wrong na siyang ang iglesia. O medyo dool ang iglesia. Kaya ang meaning sa iglesia, group of people, medyo dool siya. Pero ang iglesia nga words is a Greek. O i-English na to ng words nga kahal or adat, assembly gina siya. Kung sila yung term sa assembly? Community. Community. Next question, please. Okay ka, bro? Willie? Tubag na ko. Namit na. Okay, salamat. Question. Salamat, bro. Other questions para sa atong mga sisters natin, mga questions, clarifications. Subtraction or addition. Ako tanaw nga. Tanaw ko sa... Rowie. Ano po? Si Phil, bro. Mangutan ako, bro. O, sige, sige, How- sis. How about katong mga nangamatay na natong mga igsuon nga wala Wala Kalamit ka na tubag. na sa parod ka sa hanginan. Ganina, sis mo na mong gitalakay. wala kay naulahi ko, sorry. Ang akong gitubagan na dito, sis, murag inaani to. Ana ko nga. Naana sa sirak, wato nabasa ang bersikulo ganina. Niingon ra ba ko nga, duha og tulo, makamoy pagpamatuod sa atong gipamahayag. Pasahon na toron kay Sis Phil. Ang akong tubagan na, sis, ang mahitungod sa atong mga kaliwatan nga inosente o atong gituohan nga buotan nga inani ang gamiton sa Elohim sa paghukom sa katapos sa mga adlaw ang iyang balaod. Sakto ba ko? Correct. Ug ang giingon din ha sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14, bulahan kadtong nagabuhat sa iyang makasuguan kay makabaton og katungod buot pasabot kadtong gabuhat kadtong imong lula og wa gabuhat bisan pagbuutan to kung mabli atong basihan adili makabaton og katungod pagkaon sa bungas kayo kinabuhi. Pero mingon ka nga kuan man kayo na mo extend pa kag pangutana, ang akong ikatubag nimo disgrasyo na sa atong magbubuhat kung unsay mga panghinabo nga mga butang or mga panghinabo nga higayon nga iyang ihatag ni adtong maong inon nato kapanahunan kay dunay mga butang nga tinago ang abayahawa ug wala gitugot sa Elohim ang pagdiskubre nini ngato karong mga buhi. Ang iyang gihatag kanato nga pagdiskubre maong iyang balaod nga tutumanon hangtod sa tanatong kaliwatan. Kung ang balaod karon nato nakaplagan 2019 atong paningkamutan nga atong ikahatag ngadto sa sunod nga kaliwatan. Kantong namatay na itong mga kaapuhanan nga gituhan itong mga buutan, atong itugyan sa magbubuhat kay iya ang authority sa paghimo og mga plano alang ni adtong mga butang tinago. Pakibasa sa Sirak, bro, kung unsa pa gyud. Sirak 3:21 to 22. Bingon. Ayaw pagsulay sabot sa mga butang nga malisod ra kaayo alang kanimo. Ni susihon mo ang mga butang nga saylo ra kaayo sa imong gahom sa pagkahibalo. Palandunga ang balaod nga gihatag kanimo. Walay kinahanglan nga mahibalo ka mahitungod sa mga butang nga wala ipadayag sa Yahawa. Busa ayaw paghuna-huna ni anang mga butanga. Sa pagkatinuod gipakita kanimo labaw sa masabot sa gahom sa tao. Daghang mga tao na isalaag tungod silang kaugalingong mga opinyon ang ilang sayop nga nahuna nakagubot sa ilang panghukom. Okay. Deuteronomio 29:29. 29 sa Deuteronomy. Adunay mga tinago sa Yahawa nga atong alahayam nga wala ipadayag apan gipadayag niya ang iyang balaod ug angay nato kini sundon ug sa atong mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Diba? Parehag mensahe si Sirak ug si Moses. Mo na nga kung gikaingon kung balaod ang basihan mo lula bisan pagkuan, balaod ang basihan sa Biblia. Batod pa sa Pinadayag. Kadto lamang gabuhat. O nga. Ingon og mo reason jud ka nga, yung saom lang ni Brad. Kadtong tanang 2019 paingon adtong sugod atong katuigan di na kwenta. Dito maluwas mo na kung ingon di na nako natugkaron ng mga butanga kanang mga butanga iya sa Yahawa og tinago ng butanga ug malisod ra kaayo na alang kanato karon na atong pagdiskubre ana kay
Kung ato itong madiscover, di nakatabang sa itong journey sa pagtuman sa balaod. Nakuha ko ni mo si spell. Sakto. Ako ha, bro. Na ako ikuan bro kay kini gibalik-balik jud ni pag-istorya sa ako since gamay ko hantud nga karon ni dakon ko. Giingnan ko kanunay aning tawhana na mas maayo pa ang wala nakahibaw sa balaod kay napay chance nga maluwas kaysa ikaw nga nakahibaw ka sa balaod unya mo sukwahi ka sa balaod mo violate ka sa balaod. Ayun lang ta. Laglag ka. Unsa ni ka tinuod bro? Sulat maning Pablo kung paminaw. Sa sulat ni Nasulat ni Pablo, ating pagpalibog Balik na sa kung hunahuna kay kadaghan jud Yatagan kang pangunahon-naon aron mabugnaw ka sa pagtuon sa balaod kay murag iyang gi-open na nga tong hunahuna sa pagsabot ka kung masayod tas balaod mudaghan atong sala, di ba tama? Munay dakong bakak kagitisok sa imong hunahuna si spell og ilabay na. Kay pinaagi sa balaod dunay katunayan ang tanan. Tingin ra gud ng komunidad or bisag unsang grupo or gihimo nga mga groups or unsa doon na ginay rules. Kay ang rules mo'y maghatag og kalinaw. Ang balaod mo'y maghatag og katunhay. Kung kanang gitisok sa mong nahuna karon nga gasugyot sa emos pagkabugnaw sa pagtuon sa mga kabalauranan sa Elohim kay kung ako tong sabton iyang pangutana samtang imong gisabot ang mga balaod sa Elohim ug imong gidiskubre ang mga kasuguan sa Elohim mudaghan ni man imong sala, di ba? Mo iyang punto. Usa ka na kada pagmanipula sa imong una og ilabay kanang maong hunahuna. Punto ba? Mo kontra jud ko sa iyang gingon ako ko dili kay gitagaan man tagiya unsaon pag kinabuhi kanang Bible giya na unsaon nato pag kinabuhi. So dapat mao na atong i-follow. Mas maayo pa daw ko nung dili dak suhituhin ko dili ko kay gihatag ng Biblia na adyo na purpose nganong gihatag na kay aron na atong gamiton sa inadlaw-adlaw natong pagkinabuhi kung unsa man nga mga like unsa man nga mga factor na idea ni Pablo murag gihatagan niya pagpabugnaw ang tao sa pagtuon sa kasuguan kaysa diyang makadiskubre mas mga sala munay kadakong binuang nga tisok sa atong una-una sa mga European nga mga teaching sa mga Gentiles nga mga teaching sa sikretong paagi nga gibugnaw ang imong tinguha sa pagtuon sa kasuguan. Pero ang kamatuoran but-but og baka kana. Unya anap na pa jud lain niya giingon sa ko dili ino ko malimot kay gamay palagi ko niya kaning bata manimaan ba ani hantud pidag ko nga kanang kung masayod ka sa iyahang tinuod nga mamatay ka ko ngano mamatay man ko nga ang tao manggani malipay manggani kung tawagon sa iyangan di ba kung kita tawag ka Brother Roe di ba malipay ka kay na-recognize ka unya okay pa padayon ko Why then? Ako bago na nako. Sige bro ni ana ni anak ko nga ngano mamatay ko malipay gani ng ama kay tawagon siya sa iyang tinuod nga ngalan niya magdebate man mi ngadto kay di man ko niya pahumanon pag storya mo interrupt man siya ko explain pa ko ako lang buhaton mo biya ang imong pangutana sis nga kung masayod sa pangalan sa Yahweh mamatay ara ko kay nang binuang sis kay kung imong tun-an ang Biblia wa man mingon kung ang mga tao masayod sa kungalan kinahanglan inyong igamantala sa mga kanasuran patay ang kanasuran binutbot gyapon na nga pagtanom dia sa to mga unahuna sis mo nga dili na angay nga tuuhan kanang maong mga ideya kay ang pangalan sa Elohim nagkahulugan sa iyang kasuguan ug dapat nga atong masayran kay ang iyang kasuguan nagtumbok sa iyang paghigugma nga ninato yan di ka gustong masayod naggugmam sa Elohim mo na giingon pod sa Leviticus man siguro nga sugo sa mga pare ba nga kung magpanalangin kuno sila ipalito kuno ang ngalan sa Aba Yahweh atong litokon para mapanalanginan sila para mapanalanginan ang katawhan atong basahon baliktad ang gitudlo nila dili gamiton mamatay numero 6:26 nagingon ingon padre numero 6:22 na to sugoron ang Yahweh mingon kang Moises sultihi siya Aaron ug ang iyang mga anak
nga ingon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. 24. Panalanginan ug bantayan kamo ni Yahwa, magmaluluyon ug magmahinatagon siya nga kaninyo, kahimutan kamo sa Yahwa ug hatagan kamog kalinaw. Ginalito kanunay ang pangalan. Tanawa, Dre, Twin City. 27. Ug miingon ang Yahwa, kung ilang ibungat ang ako ngalan, agig panalangin alang sa katawan sa Israel, panalanginan ko sila na ipabungat lagi. Pasulti gyud. Yada bro, salamat. O na nga, og sa naapanay kanta sa dito pa ta si Breon sana. Yebareke ka Yahwa wa ismereka. Yaer panaleka. Yaer panabeleka ya. O sana. Yasim leka shalom. Yashem lika shalom. Iyaw mo na. Ipalitok yun ba doy kay ang Salmo 8 gani. Ang bagong bata nga na anak gani nakibaw gani isa pangan sa tinuod nga amahan. Mao gani. O nga daghang mga hukus-pukus ng mga ideya nagitisok sa atong mga salabutan aron pagbugnaw sa pagtuki sa balaan nga pangalan sa amahan. Daghan silang mga pamaagi. Dili mo tugot ang Elohim. Ang sugo sa Elohim, ayaw pasipad tingalan. Oh, imong litokon kay pasipadan, doko lang angay. O niya, Pero- napabruha. Tingnan pa Mismo gani. sa tanan nga namo nga magsuon nga nung ako daw ang na ano nga nung ako daw ang tuhuan, nga nung ako daw ang nakahibaw sa tinuod nga ako ang pinakamaldita. Hingko base na purpose ang alahayam. Mao gyud sis. Kay wala man gitawag ang mga buutan. Kanamang maldita, gitawag ka, malditam ka. Mo jud bro. Tama ka bro. Managingon ba nga, wala ako moanhi aron sa mga may glawas. Dili atong mga Kinsa- masakiton. Kinsa man day ka kinahanglan og doktor? Kadtong mga maayog lawas. Kadtog yung mga masakiton. Mga masakiton og kalag. Tapos maayo kay mga pastor ni Di na ninanga muna mo ang ilitukon kay bungol na kay mo ani mga mensahiya. Kaya Kaya na, bro. kay mga malumong mga pulong kinis mga pastor sa kasimbahanan. Dili Patuloy gyud ba? makalimutan niyang pangan brad oy. Kay mismo sa imong tiil, sa imong kamot, naagid ang mga simbol sa iyang sinugdanan sa iyang pangan. Kutob sa imong makita sa imong katapusan sa imong pananaw, malangga man, maisda man, or matanom nga bagong nisibol, simbol gyud sa iyang pangan. Gidisib lang. Kay nagalungtad. Amo na sis. Sa imo palang gininhawa sis. Sa imong Oh, pagpakabuhi. Ah, Meaning Yes, sa pangalan. Iwas Hawa laro kayo no? excess. hawa. Hawa. Kaya kanang moingon ka ba? Naginhawa pa ni? Bi? Ang ibig mong sabihin yan. Malimsan. From the name Yahweh, Hawa. Sa Hebrew. first of breath. Tingnan mo. Ganito Tingnan mo ka. Sa man naginhawa pa ni? Na, di mo buti pasabot. Existing pa ni siya? Napanig. Ginawa pa? Hawa means Siya ba yung naghatag sa kuan, di ba? He breath as life. breath. Mo nang hawa. Hawa. Hermeneutics Ginhawa. pa yun. Hermeneutics. Tigin malimtan. Di ta mailad anang mga pastor-pastor, mga hermeneutics. Kinam sa tayo gamayan, di ba no? Ato nang Salamat bro. ablihan ta na sa atong programa sa kahanginan. Atong talk show ba? Show. Oh, Portahin mo nga upcoming. mention, ito Nos nga ato. atong mga live. Nos Kaya ato, upcoming man. sunod ang tuli. Kung unsa ka tinuod, pisot bas Noah og si Shem kay ka Abraham ra man nagsugod. Ito nang i-broadcast kahanginan. Brad, another question, Brad. Go ahead. Brad, kanibang gusto lang ako i-find na mahibaluan yun, Brad, kung kanibang pakipaghugoy-hugoy or making friends with dili pareha na to, Brad. Sala ba, Brad? Sayop ba, Brad? Depende in purpose. Atong diskuta. Pero hugoy ka niya, mato mo diskuan asala. Sa pagdiway hugoy-hugoy, mo ikaw ra ko sa mato kag diskuan na di mayo pero di po ang makadamo gini mo adto kanimo gi barkada.
Mga kung ang imong barkada ang purpose ng pagbuhat sa kahilayan, ayaw ko yun. Sala. Trabaho. Imong barkada kay nan trabaho mo lakuyog kay panginabuhi na. Pero inyo pong pantrabaho pangawat ana ayaw po kay binuang na. Ana lang. Makita na nimo ang lintunganay sa katuyuan sa paghugoy-hugoy. Kung ang lintunganay sa paghugoy-hugoy mo sangpot sa imong nakita, kay labi na kita ginikanan, kita mo na to na ang advantage o disadvantage. Yung disadvantage pigilan mo. Nak ay pagpaksupak. Aron di ka maigos tamparos sa Elohim, si babalik mong naong magmahay ka. Na mag-reverse sa Bible ba makita gyud Brad nga do not be to get equally yoked together with non-believers. Pablo. I'm not sure kung Pablo ba na Brad. Gi-teach na maginasukal palagi sa una Brad. Nani na Pablo na. Pero connected na siya sa gisulti sa Misaya nga ningon siya ang dili takos magabiya sa iyang pamilya, sa iyang asawa, sa iyang anak, isuon ng mga parente, include diha ang barkada, dili takos mosunod uban anako. But pasabot, dili ka makabiya sa inyong hugoy-hugoy groups, dili ka pwede mangalagad sa Elohim. Kinahanglan karon nga akas pagpangalagad, andam ka sa pagbiya ni anang mga hugoy-hugoy ng mga programa sa imong kinabuhi sa dihang wala ka pa mangalagad. Nakasimple. Mga para nako, dili pwede. Pero sa pagkakaroon ko, ang inyong pagkabarkada sa trabaho, barkada lang mo sa trabaho. Pero kung sa laing pagi, gawa sa trabaho, ayaw. Copy, Brad. Diya may daghan rin kung mga ulitaw na diya, barkada rin ulitaw. Ang problema po na kung ubang ulitaw, kaya tukos babaw. Asa mo pasa ni sila? Ako, pwede sa kunyo barkadahon. Basta mo lang mo sa worship, mag-istorya tag pulong Elohim, barkada kita ninyo. Oo, siya, bro. Nang mari mo diri, tugtungas gabi parang para Jason kada ari to, ug alas 12 launa, barkada gud. Lisod ka barkada Brad, kay mapuno ta sangyaw. Sabi, bro. Ay, saba, bro. Ay, kalisod wa pay tulog. Okay, any more question? Napay mo question? Bro Rowie, Yes. kanang LD. expression nga ilahang bukang bimbig nga kanang kuan ba makasa na tana di. Unsa man? What? Unsa nga expression? Kanang mingon sila nga yawa na ba? Sa ako nga bahin. Dili lang kita mag-ano ana kay base pa sa Mao man ay kuan god. ito kana. Base pa sa theory. Theory ba tawag na? Or heresy. Ang words nga yawa in original daw o na pangalan sa atong creator. Kay inani ko nung nahitabo, saysayan ta mo sa sugilanon. Kani adto sa dayang may abot ang makatsila dinhi sa Sugbo. Ang gisangpit sa tumang katigulangan nga namuyo dinhi Sugbo, ang ilang gisimba nga pangalan Yahweh. Giingon sa mga katsila nga kanang inyong gisimba di na tinuod di na sakto. Mauna ka na yung gisimba, mauna ang demonyo. Mauna nga pag ang tao maghisgot og words nga demonyo ni tawhana, ang mga Bisaya, ang substitute word sa demonyo or dautan, yawa. Ngano man, ang heresy, pag-abot daw sa mga katsila diri sa Sugbo lagi, sa diyang nagsangyaw sila Kristyanismo, beto, relihiyon. Sangyaw sila, may tungod sila pagtulunan kamatuuran po, kuno. Kaning atong gisimba nga Yahweh, di ni tinuod, mao ni ang dautan, mao na nga, natatak sa unahuna, sa mga ato mga katigulangan ang mituo
Nga kanang ngalan Yahawa mo na ang dautan mo na nga. Pag mulitok na gani ka og dautan nga words, dapat dautanan ning tawhana oy. Ana na ang termino yawa ning tawhana. Ang buhat nila pasipala. Pagpasipala na nganuman ang tuyo or katuyuan sa mga Gentiles ang pagpasipala sa ngalan sa Amahan og giduhig ang ato mga katigulangan sa pagbuhat niini og hinungdan nga nahitabo ang mga tunglo sa atong henerasyon. Pero hersira na siya. Mga bisan hersira na siya pero makita nimo dunay punto ayaw og pasipade ang maong pulong. Sumayo man ang sigurista, di ba? Otong nihangyo ko last time nga pwede dili lang gamiton ang yawa nga kanang pangan nga Pero okay sa na sa pagbasa na to, naamo gini mabasa nga gitintal si Misaya Yahweh siya sa yawa, di man nato malikayan na binagkuan. Pero dili lang nato gamiton sa kanang ino na to nga expression nga ipadayon na to atong expression nga kalibutanon nga bamalikas kay ato naman yun ang ino na to nga bisan pag di ta mo ingon nga kanang Yahweh mo ngalan sa Amahan upod maayo nga kay dautan na o sa man dautan pa na nga kuhana dili maayo. Dili gyud maayo magtunglo. Dili maayo mo nga dili na likayan na to. Pero kanang makabasa kag yawa diya sa Biblia, bisan ingon na to ang gitumbok ana dautan man gyud na naman sa tong mindset. Pareho na nang moingon ka sa una moingon kag bugo kang tawhana ka dako na kay nagsa. Ako nakatuon ni nakadungog murag Soriano. ustad. Muslim. Sa unang panahon pag moingon kag bugo dako na kay nag-isyo. Buang dako na kay isyo pero pagligid sa kapanahonan moingon ka karog bugo normal na lang siya buguas may normal na siya kanang ino na tubag kanang Digaan ang yan ba? ninggaan na ang Definition. o content ba ninggaan na ang dala ng words pero sa una dako kay na siya nga pagpanamas-tamas ug ang tumbas ana hindi mo imong ginikanan imong inog bugo buang pwede kang patyon batuon ka hangtod mamatay ikaw nga anak nga nagsulti ni anak pero karon bisag imong kag buang amayon kag bugoa sa nimo pareha po na ng words nga idol ba idol nga words pero ako nag-encourage ka moingon tag buang bugo ako nag-encourage klarohon ako pero dili na inaana kadako ang buti pasabot ba pero ato nang i-discourage ka ng pag-ingon ng mga pulong kay mga anak ngilad na kaya ato manggi critique nito amo ato nang balikon og maghatag og kuan tagad kining idol sa una og moingon kag idol buot pasabot imo na siyang gisimba pag moingon ka idol kay nako ni siya gisimba pero karon moingon kag idol bisag moingon kag idol ni Mas Christine Hermosa wala pasabot nga misimba kag Christine Hermosa Anga lang ka. ning appreciate ka sa iyang pagka-artista nga gwapa siya pero wa kami nga gisimba ni Mas Christine Hermosa kay idol mo siya tama ba ko Sakto. Yes, bro. okay naikalahian ang mga sa kapanahunan sa pagligid sa panahon doon na naikalahian ang mga lingwahe o mga pulong katumbas na buot nga ipasabot. Question please, other question please. Bagong talk show. Bagong tanas talk show. Wala na. So kanang mingon og idol Rafi Tulfo, Brad. Okay ra na. Okay ra na. Kay wala man nagpasabot mi simba kang Tulfo ang imong gipasabot nga na-appreciate nimo ang iyang buhat nga siya nag-public servant. Public servant may tawag na? Dili na pasabot nga ingog idol gisimba nimo. Mo na nga dili sad ingon nga one side na to pagsabot pa kay idols Biblia simba na. Dili sad. Kana sayod matas tong kasing-kasing kay bisig mingon kag idol mo LeBron James, simbari kang LeBron James. Appreciate ang bot pasabot karon kini nga henerasyon kung moingon ganing idol, ang bot ipasabot ana appreciate ang na-appreciate nimo ang iyang kung unsa siya. Linaw. Okay ba bro Lito? Bro Lito mura man tagkaluha lagi. Tan-aw ko screen abi kog ako, ikaw man na.
Other half na yung Mura magbuwad pinikas god. Mura mag si Uwitsi. Closing prayer na ta. Pangutana or closing prayer? Wala na ipangutana? Nice pamangkin sa group chat. Sa chat box. Si Sis Lolita sa chatbox. Oh, na ka pangutaan na diri sa chat box. Yawa. Palihog kog mute mga igsuon. Okay ba Morning, ang tawan magluto pa? Magluto. Pangutana, okay ba ang naana sa kawan magluto pa? Di ni magluto, magduwa og luto. Oh, luto. Okay. taya. Taya ni luto. Sa man nga luto, swertres. Mega jackpot. Sa man eh. Speak up kisa na. Ay alay. Unsa man eh anang mega jackpot. Sa ako ipabot ang ideya una kay UHC. Ako magining nadungog na may nangutanan. Ningon pa ni UHC, mupunta daw ka ng mga inana nga dili kada adlaw mga mega jackpot. Kung nadungog niya murag okay raman to. Pero kanang katulog adro sa kaadlaw or kada adlaw di pwede. Bisyo man siya. Swertres na. Swertres. Adi na pwede swertres, klaro. Isa pa kung Bro, sa ka. ato siguro tong giingon ni Bro HC nga katong makatabang ba kay di ba sa PCS uman padung ang fund maka-help man na sa mga sakit o mga Gani. Kanang mega jackpot, pwede ta makaingon nga nakatabang, pero kanang imong bisyo swertres, adi na natabang, oy, lain yun imong intensyon, sugal yun. Ang ilad na. Mas mayo, wala na lang. Magdag ang gulan. Nagkwinta-kwinta din rin maonis Mura kalino. rasad ka. Bradroy, Bradroy. Mura rasad ka nitampo sa ilang corruption. Naram ko na. Mas mayo, wala na. Magpusta. Itong tanaw bang pangutana. Unsa man na sa Hebro ang Bible, bro? Priest, kisa ni Bro Fernan. Unsa ang Biblia sa Hebreo? Ang Biblia sa Hebro gitawag og Tanak. Nga T for Torah. Torah, Nebiye, Ang N for Nibim and K for Kitubim. Kitubim means writings, history, chronicles. Anak means Biblia is anak Hebreo. Tanak. sa Bisaya, kasulatan. Kasulatan. Napayos sa bro. Sa paman. Bawal sa dang ka ng eskalera paningit. Sa eskalera paniid. Bawal. Paningit. Sugal na, Brad. Di bawal lagi na, Brad. Paningit. Mga igsuon, mulid na ko ha. Uy. Sweetless na bro. Unsa man bro? Unsa man ang katong eskalera? Wala na. Na day ni mga chat-chat diri day. Unta kay baw ani, wa man is bukol. May panguntan na. Wala na ko pangutana diri. Karon po hibalo sa chat ba? Unsa ang Hebrew sa scripture? Tanak. Balik naman to. Okay, closing prayer na ta. Okay, Brad. Walang muna na may nangutana, Brad. Time is. Salamat, bro Rex, bro. Praise Troy. Salamat, Brad. Salamat sa aba. Salamat magluto. Salamat bro. Salamat. Prayer ta mga igsoon. Dalaygon og balaan nga
Aba Yahweh, Elohim ka ni Abraham, Isaac, ug ni Jacob, Elohim ka sa among mga katigulangan, Elohim ka sa mga Hebreo. Ba Elohim, daghang salamat aba Elohim nga niining gabi una nakatuon kami sa imuhang mga pulong ug karon na kami mga nakatunan og hinaot nga kining among na, mga nakatunan nga imong gihatag kanamo, among ma-apply sa among kinabuhi ug among mabuhat ang imong gipadayag dinhi kanamo. Naot aba Elohim, ikaw magagiya kanamo ug magahatag pa kanamo og dugang nga kaalam ug pinaagi sa imong balaang espiritu. Unta kini magalihok sa amuang mga kinabuhi nga mahimo kami nga angayan ug mahimo kami nga takos diha sa imong atubangan. Ug ginaot nga kining among mabuhat mahimong mga panag-ingnan sa mga tawo nga dili magtotoo nga among mga kaliwatan. Ug pinaagi niini kami makadasig kanila ug maka share diha kanila sa imuhang pulong. Aba Elohim, sa kanunay ikaw among daygon ug pasalamatan kay ang tanang mga butangi kanon kanimo ang mga kaalam kagahom. Naot aba Elohim, pangayo namo kanunay ang imuhang proteksyon sa matag adlaw diri sa amuang mga panglawas ingon man sad usab sa among mga pamilya, ikaw magabantay ug mag-aayo sa among mga balatian. Tanang mga paghangyo kanamo pagpasidungog diha lamang sa balaan mong ngalan, aba Yahweh, pinaagi sa pangalan ni King Messiah Yahawasyai. Yada. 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 Iya dah. Selamat bro.